Starring kaayo sa atong unang pagbasa og sa atong salmo, labi na sa tubag sa salmo, kaning pulong nga midaog. Nya ang mudaog kuno palingkuron tupad sa trono sa Dios. Sige, lingiay mong tupad ing na nangambisyon kang mudaog. Unsay imong giambisyon? Ambisyon kang mudaog. Kinsa maning gitawag nga midaog? Si Jesus ni claim sad kay midaog man ako, gipalingkod ko tupad sa trono sa akong amahan. Nya ang simbahan sa Sardes, simbahan sa Laodicea, og kita karon isip simbahan, giawhag ta nga mudaog. Ang mananaog mao kadtong tawo nga nakabuntog sa sala dinhis kalibutan, sama sa mahal nga Birhen Maria, sama ni Jesus, nagmadaogon sila. Sama usab sa atong mga santos, nagmadaogon. Kay niabot man gud ta sa punto nga kitang tanan gilimpyuhan sa Ginoo. Mura bag mao to'y starting point ba? Ang mahal nga Birhen gilimpyuhan sa wa pa siya matao, gitawag og Immaculate Conception. Ato nang saulogon karong no sana December 8 nya, kay naigo mag Sunday ang December 8, murag iirog, murag December 9 ana, kay di man pwede musagol sa selebrasyon. Unya first kuan pa gyud ang sana Sunday of Advent anang dili pwede musagol, pero sa ulogo na nato Immaculate Conception. Kita sad gilimpyuhan sa tas Ginoo panahon sa atong bunyag. Pag human atong bunyag, nahimo sa tang limpyo kaayo. Nya pagkalimpyo na nato pagkahumas bunyag, sugo dayon ang kompetisyon. Sala versus Siano. Ana. Sala versus Bernardo. Oh, ana. Nya sige na ning kumbate hangtod gyud sa finish line. Kinsa tong mamatay nga wa mapiksi og sala or wa nay sala, limpyo na, mao dayon toy mulingkod tupad sa trono sa Dios. Unang niingon diri sa atong unang pagbasa, naa man kay paningkamot. Naaman kita mas Ginoo nga naningkamot ka pagsunod nako, pero dili pahingpit. Matud pagali niya diri, napamatud-an nako nga dili ka bugnaw, dili sad ka init. Baga sagol ba ang bugnaw ug ang init? Mas maayo pag bugnaw na lang gyud ka, mas maayo pag init na lang gyud ka, matud pas Ginoo. Pero kay init-init man lang ka, isukat ka, pasabot gisagol ang sala ug ang maayo. Di ba naaman tayo ingon ana nga batasan, sagolon ang sala ug ang kabuutan. Nanglitan anang mamaligya ka, nagtinarong kag baligya, pero mamaka kas presyo. No? Di, di ay. Ay nga ginagmay ra man na, Father. Ay, baka ka bang yapon na gud. Nagtinarong kas imong kinabuhi, pero sige kag simba, sige kag kumpisal, pero sige sa kag inom og pills. Nagpalaygit sad ka, kay di nakagustong manganak. Gasagol na ang imong kabuutan ug ang imong kabuang. No? Ana. Sige, lingi ay imong tupad, ikaduhang lingi. Ingna wa magsagol. Ingna wa magsagol diha nimo. Hilig ra ba tag halo-halo, no? Halo-halo ba? Halo-halo. Ganang i-mix nato ang lain-laing mga flavor. Sala, ayaw sa gula. Di pwede. Mao na hinaot untang mudaog gyud ta. Nya karon, unsaon man nato pagdaog nga napiksan man tag sala? Ang tan-awon sa Ginoo ang katapusan. Si Sakeo kining niya sa atong ebanghelyo, makasasala gid siya. Kay kanang pag panguliktag buhis sa una, sala man na, tawag nag publikano or public sinner. Unya, dili lang siya ordinaryo nga tax collector, officer, pangulo sa mga tax collector. So grabe gito siya ka makasasala. Pero nakainding nga naman ang una ging naa siyang hunahuna, "Mutan-aw ko kung kinsa ni si Jesus." Naa siya bay desire to see Jesus. Di ba gahapon, ang buta man sa no, ang buta. Ang buta way pananaw, pero nagsigi siya sangpit ni Jesus. So buta siya sa mata, sa lawas, nakakita siya ni Jesus nga maoy iyang manluluwas diri sa iyang kasing-kasing. Mao tong sige siya sangpit. "Ah, tabangi ako, tabangi ako." Si Sakeo, wa pa siya kahibaw kung si Jesus makaluwas ba niya. Kaya ang iyang hunahuna, ang makaluwas niya, ang iyang kwarta. Mao bitaw tong nadato siya, tigom siya maayog kwarta. Pero naintriga siya. Sikat man kay ning tawhana, mutan-aw kog kinsa ni siya. Nya kay mubo man si Sakeo, daghan man kayong taong galibot ni Jesus, matud pa sa atong ebanghelyo, midagan siya og misaka sa kahoy aron makakita siya inigagi ni Jesus. Ang iya ra ito, makakita ko ni Jesus. Pero gigamit niya ang tanan niyang mahuna-hunaan nga paagi aron lang gyud makakita ni Jesus. Nya kay nakita man ni Jesus nga naningkamot si Sakeo nga makakita sa Ginoo, makakita niya. Ah, nihanga dayon siya, niingon siya, "Kanaog diha, unya adto ko mukaon sa inyo. Magtupad tag pangaon didto." Astang nindota, no? Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna, naningkamot ka makakita ni Jesus. Kamong mga asawa, naningkamot mong makakita ni Jesus diha sa inyong bana. Basag nasalipdan si Jesus sa mga tao ba? Kanang mga gitawag og tawhanong batasan. Daghan ra ba mga asawa magsigig yaw-yaw sa bana or bana magsigig yaw-yaw sa asawa kay nasalipdan man sa tawhanon nga kinaiya? Pero naa biya diha si Jesus? Naa diha oy. Gihiusa gud mo. Naa gid diha si Jesus. Daghan sang ginikanan magsigig pangasaba sa mga anak, sigig yaw-yaw, nalimot nga naay Ginoo diha sa iyang anak, nasalipdan lang sa tawhanon nga mga kinaiya o kakulangan. Ayaw surrender. Saka, sakas kahoy. Ug unsa man ning kahoy? Daghan kay nig meaning. Kanang pagsaka sama ni Jesus sa dihang na discourage na ang iyang mga tinun-an, misaka sila sa bukid. Ang meaning anang pagsaka is to pray. Raise your mind and heart to God. Isaka ba? Isaka. Mao na, saka. Pagampo. Kung wa nakakakita og Ginoo diha ang imong kuyog sa pamilya, pagampo, ayaw pagsig analyze, ayaw pagsigi og gamit aning imong utok, imong rason. Ayaw pagsigig paminaw anang imong emosyon. Saka pagampo og kanang naa sa imong hunahuna nga nagubot og kanang imong gibati, i-surrender na ngadto sa Ginoo. Mao na ingos Kristo, "Come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest." Nya makakita din kag meaning, kakita na kag meaning sa imong kinabuhi. Mao na si Sakeo, paghuman gid niya kuyog ni Hesus, murag nikaon siya kuyog ni Hesus, pwede siya natog ingon ni simba siya. Ni simba ba kay kitang mo simba, di ba? Mukaon, pagkaon ba ni? Kumbira ba ning misa? Paghuman niya kaon kuyog ni Hesus, nakakita si Sakeo og bag-ong kahulugan nganong naa siya'y kwartang daghan. Unsa may kahulugan? Ang katunga sa iyang kwarta di ay para ihatag sa mga kabus. Ah, nindota, no? Kamoron, nakakita na mo meaning sa inyong kwarta. Ang katunga ana ipalit og slot. No? Basta nindota ka, no? Ang katunga ba karos imong kwarta ipalit og slot. Unya kay nakakwarta man si Sakeo pinaagi pagpanikas ng limbong man siya. Naa man siya korupsyon nga nahimo, matod pa niya, "Kung duna ko'y gitikasan, ulian akong upat kapilo." Reparation iyang iuli ngadto sa iyang gitikasan. Kanindot unta kung kitang tanan nga dunay mga sala niining bahig kwarta sama aning korupsyon, makaamgo na nga ako na ning iuli nya upat pa gyud kapilo, dili kay pun-an hinuon og upat kapilo, no? Ana na kita din sa Pilipinas noon kay ta nga panahon sa eleksyon, gamitan gyud kwarta, panikas man na. Kana bang mo apil kag eleksyon nya gamitan gyud nimo kwarta aron ka modaog. Na man gani mga reports, pero ako wa ko kasuhay ani, reports ra ni siya. Sige gyud kuno rong binayranay kwarta, mas dagko kuno ron ang gipangbayad nga kwarta. Kana mga hearsay lang na siya, wa jud ko kakuan, pero gitawag na siya public knowledge. Sige gyud hinatagay kwarta. Anam sa ko'y kailang mga ginagmay o dinagkong politicians, moingon man gina sila, "Mugasto jud ka, Father, dili gamay, dako ang imong gastohon." Nabda ko moingon, "Dagan pa kag kapitan." "Kapitan ra ba? Ay, wa tay kwarta pa diri." Mo ana, "Wa tay kwarta pa diri." Di magsilbi dagan ka karon, wa kay kwarta. Dinhi nas Pilipinas, pero ako kadungog ana pag eleksyon dito sa Amerika nga naay binayranay kwarta. Amot lang ha, og naabasad ka sila didto. Wa kay ko kadungog ana ngadto sa mga malambuon nga nasod nga naay binayranay kwarta. Ang ila didto tigi sa knowledge and kaning gitawag ba og track records. Mo ilang sigihag tan-aw ang track records. Mo na ilang i-contest didto. Pero dili sila magsigig binayranay kwarta. Amot lang ka. Di man kayo known. Wa may moingon nga kana siya modaog na kay porti anang datua. Ang ila didto is your track records. Particular kay sila anang track records, unsay imong gipanulti, unsay imong gipambuhat. Pero kita diri, bahala nag unsay imong track records. Bahala nag maging sino ka man, basta may pera, okay na. Di ba? Ana man. Kanindot unta, no? Ang naghimo ana muhunong na. Ug karong atong umaabot nga midterm elections, ang atong mga candidates din agyon mo gamit og kwarta para lang i-bribe, para dasigon nga mobutar ang mga tao nila. Hunongon na unta na ba, pareha ni Sakeo, iuli na na kay dili na imong kwarta, kwarta na sa katilingban, kwarta na sa atong nasod nga imong gihilabtan, kwarta na nga para unta sa mga kabus nga angay nimong ihatag kanila, nya imong gigamit para ka mabulahan. Usa na kapag panikas. Mo na si Sakeo nakaamgo nya, niingon din si Sakeo, "Iuli ko ni upat kapilo." Unsa may gisulti ni Hesus? "Ang kaluwasan niabot karon niining maong panimalay." Pasabot, naapil og kaluwas ang tibuok yung pamilya ni Sakeo tungod sa iyang effort ug tungod sa iyang pagbag-o. Mo na diri sa atong unang pagbasa, sige jug balik-balik, "Hinulsuli ang imong mga sala ug pagbag-o." Mo na nahitabo ni Sakeo. Gilas na lang kunong lingi be. Ing na imong tupad. Kanus-a ka magbag-o? Pangutan-a ba na? Kanus-a man ka mosugod magbag-o? Na importante kay na, eh. Kaysa mag mura lang baga lang atong naong ba. Sige na lang pabaga sa naong. Ako, birthday man ko karong 24. Bag-o na tingali ko. Pero unsa may akong bag-oon, dublihon ako ang paningkamot sa pagbaligyag slat. So magsige na jud kog sulti ninyo nga pamalit mo slat, hutda nig palit. Bahini ninyo ang mga kabos, no? Ang atong mga kabos pinaagi sa CTUMM. Kining atong CTUMM, tag 100 pesos, para gid ni sa atong itukod og mga balay para ni sa atong mga kabus nga pamilya. 9, 61 kabuok atong target nya. Kanisang atong SBF dag, tag 500 pesos, para sad ni sa atong ibayad sa contractors nato diha sa atong kumbento. Nahuman-human naman na ang dapit na lang gid sa elevator ang humnonon, gi final na karon niya, kanang para na ato ibayad. Ingka di man nakabos ang contractor, pader, daghan kay silag mga workers nga kabos nya, ila na tong gibayaran pinaagi sa ilang trabaho. Ang wa na to mabayari ang side sa contractors. Mao na maluoy pud ta kay indirectly nakatabang pud ta sa tinuod gyung kabos nga mao ang ilang mga workers, ang ilang mga laborers, ug mao ni ang gustos Ginoo. So bahinan, bahini ninyo ang kabos, ha. Mubahin ta. Ako, apil sa ko ana kay naa man sa ko'y makuha nga kwarta personal ako da stipend di ay. Ako sa nan sigig bahin ngadto sa mga kabos. Mao ra gud na gud. Nya moingon din Ginoo, sulod ngari sa akong kananan, magtupad tagkaon, lingkod tupad kanako diri sa akong trono.